Kitang mga Kristohanon, Kitang mga Kristohanon. kitang mga Kristohanon, kitang mga Kristohanon, dapat maluluyon ta. Kitang mga Kristohanon, dapat mahinatagon ta. Kitang mga Kristohanon, dapat himasa tag Biblia. Kitang mga Kristohanon, dapat may nampuon ta. Kitang mga Kristohanon, dapat mapainobsanon ta. Kitang mga Kristohanon, dapat matinumanon ta. Kitang mga Kristohanon, dapat mahigugmaon ta. Kitang mga Kristohanon, dapat mausab ang atong kinaiya. Kitang mga Kristohanon, dapat dili ta maglibakira og libakiro. Kitang mga Kristohanon, dapat mutuman ta sa sugo sa Ginoo. Kitang mga Kristohanon, dapat mabiyabihon ta. Kitang mga Kristohanon, bisan dunay pagsulay, malipayon ta. Kitang mga Kristohanon, dili ta madismaya. Upadayon ta. Kitang mga Kristohanon, dapat honest ta. Timan naatay dako nga Ginoo. Timan naatay dakong Ginoo.